Kini si George Stewart. Kaniadtong tuig 2015, isulod niya ang balay sa tigulang na iyang silingan. Gibunalan niya hangtod sa mawad-an na kini og kinabuhi ug gisunog niya kini. Ug unya na hinabi pa siya sa evening news ug nakigsulti sa mga tigbalita bahin sa insidente. Nagtuo pa gani ang iyang pamilya nga inosente siya. Apan ang ebidensya nagpakita sa usa ka hingpit nga kamatuoran. Busa unsay tinuod nga nahitabo ug nganong gipatay ni George ang iyang tigulang nga silingan. Atong tukion kini. Si Paul Monachik, usa ka 91 anyos na veterano sa ikaduhang gubat sa kalibutan ug retiradong repairman. Kinsa nagpuyo nga naginusara sa iyang balay sa Detroit Town sa 2500 block sa Bentler Court. Gihulagway siya sa iyang pamilya, abuutan og malumo nga tawo na naglaom nga mabuhi ug maabot sa usa ka gatos ka tuig ang panuigon. Bisan pa sa iyang edad, siya abdik og siya nagatiman sa iyang kaugalingon. Hapit na siya mabungol apan nagamping siya sa iyang kaugalingon na maayo og hinlo ang iyang postura. Ug makibalita siya pinaagi sa pagbasa sa mga mantalaan. Ang pamilya ni Paul hingpit nga nahugno sa balita sa grabe nga kamatayon sa ilang amahan. Ang naguol nga anak ni Paul nga si Scott nangayo og tabang sa publiko aron masubay ang suspek kung kinsa maoy responsable niining daotan ng mga buhat. Nakurat usab ang tanan na silingan sa nahitabo sa buotan nga tiguang. Kinsay walay problema sa bisan kinsa. Usa sa mga silingan ni Paul mao ang 17 anyos nga si George Stewart IV. Kinsa nitug-an sa mga tigbalita nga nakakita siya og tawo nga nagmaneho sa wala pa siya makabantay sa balay ni Paul na nasunog. Samtang giimbestigaran sa kapulisan sa Detroit kining panghitabo, nakakuha sila og surveillance footage gikan sa usa ka lokal nga gasolinahan nga nagpakita sa usa ka batan-ong African American nga lalaki nga namalit og gasolina ug usa ka lighter. Ang suspek nagmaneho sa sakyanan ni Paul nga gikawat gikan sa iyang balay. Nagtuo ang kapulisan nga gisulod sa suspek ang balay ni Paul sa tuyo nga tulison siya. Ang surveillance footage nga adunay naong sa suspek ang gipagawa sa media ug naghangyo ang mga investigador ni bisan kinsa na makaila sa tawo nga palihog moduol kanila. Sumala sa iyang pamilya, si George Stewart usa ka maayong bata, kinsa pirme sa simbahan ug nagadula og basketball. Ug halos didto na siya nagpuyo. Sa Romulus High School siya nag-eskwela. Apan 5 ka adlaw ang milabay, sa wala pa nahitabo ang krimen, nibalhin siya kauban ng iyang apuhan sa Detroit. Giadto sa mga pulis ang balay sa pamilyang Stewart ug nakit-an ang uban pang ebidensya nga naglambigit kang George sa krimen. Apil niini ang cellphone ni Paul nga nakit-an sa luyo sa balay ug usa ka lata nga gasolina nga nakit-an sa sulod sa sakyanan ni Paul. Ang apuhan ni George ug pipila ka sakop sa pamilya giubanan si George ngadto sa estasyon sa kapulisan aron itugyan ang iyang kaugalingon. Apan silang tanan naglaom na unta sayop ang mga pulis ug si George maklaro nga walay sala. Kasamtangan, gipasakaan si George og kasong pagpatay ug pagsunog og balay. Bisan pa niana ang iyang mga sakop sa pamilya, lakip ang iyang inahan, dili makatuo nga siya makahimo sa pagbuhat sa usa ka makalilisa nga krimen. Usa ka higala sa pamilya ni George midipin sa usab kaniya. Apan inosente ba gayud si George? Ubutara kaayo ang iyang pamilya. Pero dili nato sila mabasol tungod kay walay bisan kinsa nga gustong madaot ang iyang kapamilya. Kaniadtong December 2015, usa ka pasiuna nga pagdungog ang gihimo aron mahibal-an kung adunay igo nga ebidensya alang sa kaso. Gibutyag sa prosekusyon matod sa ilang pasiuna nga pahayag, ang giingong kamatuoran niini nga kaso mao nga ang akusado
Mipatay sa iyang tigulang nga silingan, pinaagi sa pagkulata kaniya ug pagsulay sa pagsunog sa ebidensya. Daghang mga saksi ang ipatawag aron magpamatuod, lakip ang usa ka investigador sa departamento sa kabomberuhan sa Detroit nga didto sa lugar. Ug mipamatuod na siya nagtuo ang kalayo sa balay nagsugod duol sa dapit diin nakit-an ang lawas ni Paul. Gihalagway usab sa investigador ang mga samad nga iyang nakita sa lawas ni Paul. Usa ka medical examiner usab ang mibarog ug mihatag og klaro na mga detalye bahin sa kahimtang sa lawas ni Paul. Ug ang attendant sa gasolinahan mipamatuod sa korte nga si George miadto sa gas station sayo ni anang buntaga ug mipalit og gasolina ug usa ka lighter. Si George miangkon nga sad-an sa tanan nga mga sumbong ug nangayo og pasaylo sa pamilya ni Paul sa kasakit nga iyang nahimo kanila. Sa kadugayan, si George gisintensyahan og 30 ngadto sa 60 ka tuig nga pagkabilanggo. Apan ang iyang pamilya nangusog gihapon nga siya inosente. Ang pamilya ni Paul sa laing bahin isuporta niini nga sentensya nga nag-ingon nga kini naghatag kanila og kontento na pagbati. Kamo, unsa inyong masulti bahin niini nga kaso? I-comment lang sa ubos ang inyong mga panghuna-huna. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga higala. Hantod sa sunod na pod na istorya.